panahon pa ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Bakit namutan kalibutan ang panasigon kita aron may palimutan sa dugo sa katawan karon at siya dito sa kalangitan naganda mo tuluyan sa banan nga malaman umubalik siya dini sa kalimutan uwaulog lalino ang nagtuman umubalik siya dini sa kalimutan uwaulog lalino ang nagtuman umubalik sila dini sa kalimutan uwaulog lalino ang nagtuman uwaulog lalino ang Mga higala, kumusta? Mayong gabi kaming tanan, kamo nagapamati nini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasubaran kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo paghugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhin ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Amang dalangtanan ug makagagahon nga Dios nga naa ka sa trono sa kitaas-an sa mga langit. Sa makausap pa o Diyos, kami sa gihapon nagpasalamat kanimo ni ining padayon nga kahigayunan nga imong gihatag aron na sabod sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Panalangin ni kini nga programa ug panalangin niya sab kini nga istasyon. Panalangin mo Ginoo ang tanan nga nagapaminaw sa dili pa unta mo sira ang kaluwasan, sa dili pa ikaw mobalik nining kalibutan. Sila unta kadangatan sa hustong pagpanghuna-huna sa kamatuoran o sila imong pagkakabigon sa pagduol pagpangalaga diha kanimo. Ang ikalipay o pasalamatan ang paghatag o pagtubag sa amo ng mga pag-ampo pagadawato na mo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa nakausap pa, Welcome din sa itong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kanino ug dako iyamot sa inyong makanunayon nga pagpaminaw ning atong programa. Busab sa din dapita dinis Pilipinas ngadto na sa nakalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsugod ning atong programa through Facebook Live. Welcome ug maayong hapon ug maayong gabi sa tanan. Well, sana sa naandang mga kaigsunan ko mga kagalaan ato ning ibanan sad pipila ka mga text message kini sa atong cellphone. Sir, maayong udto mag-text na lang ko daang karon sir kay dili na kaabot sa oras sa inyong programa ang load kay nag-expire na ko sir. Salamat na lang sa inyong mga pagpasabot about the Word of God. Nakasabot kaayo ni diri sir ug kining inyong programa nakahatag nimo og dagdag na kahibalo sa Word of God. Salamat sa inyong pagbasa sir. Imo ning pagpaminawan gayud. Okay, salamat po. Mas nindot atong mga lugar ug mga lang sab karon ni kribong din gikan. Pero okay lang. Okay, salamat sa inyo. Unsa di ay na moralo o seremonyalo pwede matun-an sir. Okay, kay text ni kuan ni Brother Francisco Rogelio. Brother Francisco, sa bilang text mo nimo unya ato ning ipasabot ning imong
gusto mahibawan about ceremonial at moral, no? Kaya daghan pa nga ang sab mahibalo mahitungod nini nga salamat nga nagpakisusi ka na ining mga bahina, no? Okay na pa basahin nato pero sa ako nadungog pwede naman daw ipakaungat akan Brother Francisco gihapon ni. Okay, kanina ang salamat Brother Francisco Rio. Sir, good evening sir. Kumusta? Salamat imo gi-on air ang ako pangutana daw pwede nga number sa usa ka viewer na dili daw siya mutuos bautismo sa tubig nga klaro na kay ang matagaan nako kung matagaan ako sa buong doktrina mo sa SDA madawat na ko diha. Then sir, naghulat nako sa sunod nga tema nga ang doktrina ni Kristo ba some text missing mo ba sa bilang kinini ang bawal siguro na sa bilang Brother Francisco Rio, no? Baboy na siguro buto may pasabot. Okay, napatay basahon sir pangutana so di po nato mga kuang brother nga pangutana, no? Lamdagan ka unta Brad Dolphin, Espiritu Santo aron makaubang kita ibalik ni Kristo. Hapit mabalik ayaw pagahi sa inyong kasing-kasing igikan ikang Brother Justin, no? Kuang mo born again mo siya. So salamat Brother Justin. Ang bautismo kung Ginoong Hesus dito subahuran maunay tunay. Paminawa Dolphin, ihumplo na man nato o kagikan yapon ikang Brother Justin usa ka born again. Okay, napatay basahon. Maayong gabi usab kanimo sir o sa taning naminaw karon. Maayong gabi usab diha kanimo mga igsoon ko kung Kristo. Salamat sa inyong makamuna nga pagpaminaw. Padayon ta mga igsoon. Pinudbik sa tanan, keep safe. Salamat sa pagbasa sir. Si Brad Joseph ni nakitext kay Brother Joseph Tino. Thank you so much kanina ninyong pag-participate sa atong program. Napatay ba sir? Sir, bahin anang Dolphin ang unang gid anak nilang giatake no sa akong nabantayan lang diha sa inyong program ang kasubuan sa Dios. Napalpak man kay mga supalpal man sila nahilong. Dayon naanapod gipagarpar atong balbuna nga ako na nabasa sa bag-ong tugon sa bautismo tubig. Inyo itong gipasabot sa kahanginan nasupalpal na pod namingaw og pila ka adlaw karon ang gikontra na pod anong Dolphin ang bautismo tubig. Humani nagpasabot ana sir ining bahinas bautismo unsa na pod sunod niyang supakon. Wa na mikhibaw o kung sa sunod na po ng supakon pero sa gapon imitaon sa Dolphin ito nga ginay welcome, no? Dini sa atong programa. Ngayon sa dili pa ko mo irog nagtos unahan ni ay nag-abot sa akong cellphone nila 300 pesos murag si paridong jo siguro na baglibo na to Singapore na nagkuhan na nila ba? Murag mao Brother John ka nag-verify tos number kagahapon kay gahapon mo gi sindan niya og 300 pod. Okay, salamat kayo paridong jo sa load 300 pesos, no? Thank you so much inyo. Mga gabiin na lang nimo dinha sa kuan, mga gabiin na lang nimo dinha sa Singapore. Mabuhay ko lang, bangkol, kamo lang usa rin kay di pa ko lakaw sa kinawahan, text nigda, kagabi ito nag-text ni Pastor Tirama. Okay, napatay basahin, sir, ang ako pangutana na, so dili ng usa, taan na kay napamantay, napamantay, gipadayon ng tubag sa pangutana. Anyway, salamat sa pagpaminaw nila ni Sirio o Lasiman o Ngiya Karing uban siya mga kabataan o mga umagad Nyanday Iris o kamo na lang tanada naminaw nga itong programa. Thank you so much unya ato sa pasalamatan ang oras nga gihatag ni Engineer Arnel Anciano sa pagkighinabi nato gaganino. Thank you so much for being nice, Engineer. Ginoo magapanalangin nimo.
Well, sa dili pa si Brother Libby Higala mag-ibang o pipila po ka mga text message sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo sa nang tanaw na dihang ato ang monitor kay mo reload na po na karon sayang kayo ang mga message sa atong mga minahal nga tigpaminaw. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning tanawon mga higala ang mga messages niya si Pastor Jomel Samonte Arsenal sa kuani kapitulo bersikulo. Good evening mga Pastor, maayong gabi din Pastor. Salamat sa inyong pag-participate sa atong programa. niya si Sister Virgita Block. Ngayong gabi Brother John, Brother Libby, dili jud kami pirmi makatan-aw kay hinay kayo ang signal diri sa amo sa Ormoc. Sige lang no. Kanina na lang mo Sister DJ sa radyo na anak po dahil karoon sa Ormoc kung nakadugto sa Cebu City. Okay niya feedback si Pastor Jomel Samonte Arsenal. It's on Libby. Medyo garalgal man ang sound. Watching from Paranaque City, Kapitulo Versikulo Studio. God bless. Okay. Ambit lang ka Pastor ug ngano ni kay diri sa among monitor nag-headset man sad ko diri. Kagabi maayo Clear man kayo. Mag-usab-usab at tungod siguro dis panahon Brother. Ambit lang ka Pastor kay diri medyo og sa Tagalog pa sa inyo pang sinintindi makulimlim ang panahon diri. Pero sa kuan lang ambot di baka ni sa kuan po sa internet performance kay di nag-headset man ko diri Pastor pero clear magkayo ang ato nga sounds. Okay, Brother Libby. Okay niya po si Ma'am Pretty Miss Simon sa Australia. Good evening sa inyo diha mga Brother John o Brother Libby. Ayun niya po si Sister Maylin Dignos. Good evening kaninyong tanan diha og sa tanan nga naminaw ug nagtan-aw. God bless po. Daghang salamat. Ate, napag-ibisahe si Pastor si Ma'am Pretty Miss. Hi, Pastor Joel, good evening. Permanent tanaw sa inyong program pod sa TV diri sa Australia. Okay. Abang viewers po rin ni Pastor Joel kani si Ma'am Pretty kay daghang viewers kayo ang kapitulo bersikulo Brother John. Sa laktod mo conclude ko nga kini sila sa Ma'am Pretty mahigugmaon gid ni maminaw og mga sama aning mga kuan kining gospel kay kutob sa mga mahimong programa ila ginapanood ginatan-aw na nila. Thank you so much ma'am. Mga atosan gidasig ang atong mga viewers at mga listener kung makahigayon mo higala tan-aw mo sa kapitulo bersikulo kay very informative kay na nga programa. Okay na po itong basahon. Good evening Edson, salamat po kayo sa inyong pagtan-aw sa atong TV program. God bless. Mato reply ni Pastor Jomel Samonte Arsenal. Ngayon si Wino Villegas Lederos, mayong gabi sa tanan. Ang Brother Joseph Kimo, mayong gabi sa diha kaninyo sir. Og sa tanan nga naminaw o gatan-aw sa live. Karon maayong gabi usab kaninyo mga igsuon. Og salamat sa kanunay nga inyong pagpaminaw. Salamat sa pagbasa Sir Libby. And God bless sa tanan. Keep safe. Kanya si Brother Pari Jojo Tondag, mayong gabi ninyong duha diha mga paring kuya. Okay kayo ang signal ninyo diha sa kuani Singapore. Singapore. Thank you so much Paridong sa ganing imong panalangin gihatag namo kay naka kayo paring Jojo. Kada na ang kuani. Salamat aring Lord nga imong gipasulod giangay gimini mo ni Brother Libby 300 pesos. Bisagwa siya mo confirm pero nagduda kita pa John. Oo, wa na kailangan madudahan. Siya rin kay kinini ang nangutana nga pod og maor maghapon ang number nga atong gidala. Posible pod nga si Joel to apo to. Di lang ko mo tulo man. Tulo diya mo maghapon ni nabi. So ato din nga pangustahan sa itong programa ang iyang butan og pinalanggang asawa manager maghapon ni sa Jollibee din sa Bugo Madlibi no si Manggang. So Manggang mayong gabi ini budha uban sa mga kabataan ninyo. Okay niya si Brother Jeffrey Arrogante, good PM. Okay, good PM also.
Rosemary Batuhan, Batol-Batol, mayong gabi Kuya John. Naminaw na po mi sa inyong programa. God bless. Niyasad si Sister Florida Amore Sigarino. Okay raman ang sound, Brad Lave. Okay, basig sa kwan po to, no? Sa basig sa dito po to sa Manila siguro ang Usa ka sa good brother Libby, maka distraction nini kaning naduol ka og transformer kana mga poste o sa pana diha nga o naabay uban po diha duol sa balay nagamit ug sa gigamit medyo Pagkaman maka siya sa studio God Brajon si to studio siguro siguro pastor sugon sa feedback ka maayo man bisa dito Singapore diri pos duol okay man basin din ha og medyo lahigit. Okay, mi uli nako ni adtong Disyembre pa gikan ka Virgin Tabuak. Niya po si Ma'am Pretty Misanos na siya ay putol-putol in sounds body living. Ay, naputol-putol na sa Putol-putol na sa dito sa Australia, sa Singapore, okay ra. So, ako ang din siguro naman, murag sa ato ng internet connection siguro. Oh, hinay kayo. Okay na akong basahon nga mensahe diya sa itong cellphone. Okay, ato ning tanawon ang mensahe mga higala kay ni mga message din nga ato nadawat. Okay, nagikan kang Brother Undo Golbin sa kuani dito ni sa Kantubaon. Good evening ninyo diha, Brad. Greet ko belated happy birthday kang CJ. Salamat kayo sa pagbasa, Brad. Gikan ni kang Undo Golbin no sa Kantubaon, Tabuilan, Cebu. Okay, mayong hapon, bro. Mamalihog unta mi og Sibya sa inyong program. Unya, namatay ang akong papa, Vicente Remulta, ang lubong karong Domingo. So, pahasubo din gikan ni sa iyang anak nga si Ma'am Joliet Remulta Sino. Pahibalo nga namatay si Brother Vicente Remulta. Ang lubong karong Domingo, Brother John. Di pa natubig kayo nga nagkasabay niyo pangaon dito sa kuha ni Don Junior. Ingat still, ang kinabuhi istaw, murag din tinuod sa aso, mawala rin daw. Ang kinabuhi istaw, ang kamatayon, mo ni kawatan gustong kinabuhi. Yes. Okay, mayong gabi naminaw na sad ni Brad, uban sa akong asawa, si Arnel diri sa Ormoc. Kino maing gabi sa taga Ormoc. Si Arnel Lauron na siguro ni Brother Arnel. Murag doon na makagitext na kung magpaluap ka sa inyong pangutana. Asa ganito imong pangutana send ko nagbalik dito ni. Kay ako ko Andre 182 na lang ni baka text message dere wa pa nako maguntanan pero wa man koy naagian ni mga pangutana ipalit lang ko balik og sa maris ang pangutana Brad Arnel Lauron kung doon na kami gani pangutana. Okay, dito magduga higala akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Nasag-uwan naman sa atong mga kahigsuunan mga listeners ang pangutana ni Brother Dulping sa Lidaga diha sa Kapinihan, Bilyabal, Liti, no? Ang siya lagi nag-promote nga wala na ang bautismo sa tubig, no? Kay espirituhan na kuno na nga tubig dili literal. Ay magong pangutana nga importante ba dai sa inyo ang bautismo sa tubig alang sa kaluwasan. So ato ning gipasabot. Pero kagabi Brother Dulping, dinhita tapos dayon gisunda ni Brother Libby, dinhita ni urong, no? Unya sa gihapon siguro sa among gisaad nimo padayunan ni pagtubag karon tingali mauna ni ang katapusang gabi sa pagpasabot sa imong pangutana pero makontinue sa gihapon ni para nimo kay di amang kay mga gipaluap diri. Kay kung dili gud ninamo mahatagan og husay kining imong mga dinumdahon magpabilin ra gid gihapon ka nga imo ning supakon pero naara na nimo sakto tong nag-text nga primero ninyong arangkada mo tungod sa kasuguan antod nga why mabasas bag-ong tugon nga dunay bautismo sa tubig dayon mahilom tudod sakto tong imong listener dayon na ning kuan na pod
nangutana og para sa ano importante ba ang bautismo sa tubig para sa kaluwasan. So muni ang ato karon nga gipasabot dinhi. Balik ko nako Brother Dulping nga ang bautismo kabahin na sa atong pagpangalagad sa Ginoo ug kabahin pud na para sa atong kaluwasan. Sa unang mga panahon, sa kapanahunan ni Hesukristo ug sa mga apostoles na nagpangwali sila ug kadtong mga taong nangakabig sa ilang pagpangwali, sa ilang pagpasabot sa pulong sa Dios, sila gipangbautismuhan sa tubig. Karon kung diha sa inyong doktrina, wa mi naghilabot ana nagpasabot ra mi diri, wala na ninyo kinahanglan ang bautismo sa tubig, wala sad mi ni anay pakialam kung wa na ninyo na kinahanglan, wa milabot ana. Apan ang importante nga napaabot na dinhi sa inyo nga sa panahon ni Kristo ug sa iyang mga tinun-an ug sa ubang mga nangakabig, ang bautismo sa tubig ginahimo gayon. Ug si Kristo sigon sa atong gibasa na kagabi, naging siya sumala sa Marcos 10:39, kamo pagabautismuhan sa ginabautismo kanako. Ug una nag-ingon pud nga kita gipanagtawag diha kang Kristo nga siya nagbili na pud panag-ingan aron ta magsunod diha kaniya. So imposible na kining mga butang nga wala nimo masabti Brother Dulping nga kinahanglang mosunod ta o kinahanglang bautismuhan ta sa gibautismo ni Kristo. Diin man si Kristo gibautismuhan didto sa suba sa Jordan. Human sa nabautismo, mihaw siya dayon gikan sa tubig. So dinhi mailad gid nimo nga sa unang panahon, sa panahon ni Kristo, ang mga Kristohanon, ang mga tumulo naghimo ni ining mga butanga nga ang bautismo alang sa mga ningtuo diha gayud sa tubig. So makita mo kung unsa kini ka importante nganong kay kung dili pa wa na lang unta nila ni himua. So kung atong balikan dinhi makadiyot kining gisgutan sa Juan Kapitulo 3, versikulo 22. Mga gisgutan, paingos 24, nagingon. Tapos niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadtos kayutaan sa Judea, ug didto mipabilin siya uban kanila ug nagpangbautismo. Kanawa akong balikan, Brother Dulping. Tapos niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadtos sa kayutaan sa Judea, ug didto mipabilin siya uban kanila ug nagpangbautismo. Na karon ipadayon na tugbasa sa unsa nga pagpangbautismo. Ug si Juan usab nagpangbautismo didto sa inon doon sa salim, kay didto daghanan ang mga tubig ug ang mga tawo nangadto ug gibautismuhan sila. So kung imong gining kuhaon ning mga bahina, Brother Dulping, kadtong mga tawo mga kabig sa pagpangwali, gibautismuhan nila didto sa salim, didto sa inon doon sa salim, nagpangbautismo sila dito si Kristo ang mga tinun-an tungod kay daghan man didto ang mga tubig. Kung imo ning lantawon pag-ayo, wala gikatarungan ni rason nga mulutaw sa imong huna-huna nga dili na kinahanglanon o dili importante ang bautismo sa tubig sa dihang ang tao motuo kang Kristo. Sa 24 nagingon, kay si Juan wala pa man ikabanlod sa bilangguan. So dili lang kay si Kristo ang gibautismuhan ni Juan Bautista, kundi kadtong mga taong ilang giwalihan nga nangakabig ginabautismuhan pud nila sa tubig. Ug usapan niya na kamatuoran gayon sumala sa imong makita sa buhat 8, 34 ngadto 39. Ang usa ka taong eunuko nga diin siya ang sinaligan sa rayna sa Ethiopia nga mao si Rayna Candace, giubanan siya ning Pilipi ug unya gipasabot siya sa pulong sa Ginoo. Sa nabugay nilang panaw kay gisgutan ni panaw gani sa ato pamilyas, ang gilayon sa ilang dagano ni Anto. Una matud pa sumala sa buhat kapitulo 8 bersikulo 34 ngadto 39, nga nakaagi sila og tubig ug miingon ang eunuko, tan-awa anaay tubig unsa pa may nakaulang sa akong pagpabautismo. Ang punto dinhi tubig gud unsa pa may nakaulang sa akong pagpabautismo, but masabot unsa pa may nakababag. Mangutana ko nimo, Brother Dulping, ingon nga ikaw nagbasa sa pulong sa Dios,
unsa bagi kulang para nimo nga dili ka manggod mo dawat sa bautismo sa tubig. Nang tubag si Felipe nga nag-ingon, kung ikaw nagatuo kang Hesukristo, o mahimo. Ug niingon ang ulo ko, ako nagatuo nga si Hesukristo mong anak sa Dios. Ug misugo siya sa pagpahunong sa kalisa, ug sila nanganaog didto sa tubig. Ug tapos mabautismuhi ang ulo ko, mikhaw as dayon sila gikan sa tubig. So kung imong tan-aw dinhi, daghan ang mga panghitabo nga nasulat dinhi sa Biblia nga ang mga tumuluo o ang nituo kang Kristo ila gyud naghihimo gidawat nila ang bautismo sa tubig. Unya diha karon sa imo wala na aw imo rapod na, pero kami diri igo rami nga nagpasabot dinhi sa pulong sa Ginoo. Ngani sa mga pagpangwali, Brother Dulping, sa mga apostoles sa unang mga panahon, nabati nimog nakita nimo nga sila ginabautismuhan kayo. Ug ang bautismo ba ang bautismo sa tubig? Sa panahon nga ang mga apostoles 12 pa nga gisugo sa atong Ginoo Hesukristo nga iwali ang maayong balita dili ngadto sa agianan sa mga Hentil o sa kalungsuran sa mga Samarianon, kung dili ngadto sa nga walang banay sa karnero ni Israel. Nganong dito man mag-una ang pagwali sa Israel tungod kay ang Isaias 1:3, kini sila wala makaila sa Ginoo. Ug unya sa ikaduhang hugna na sa pagwalis maing balita, 11 na lang ang gisugo sa Ginoo kay na buhi naman na iba naman to Judas sumala sa Marcos 16:14 paingon sa 16 nga ang napulo og usa gisugo ni Kristo nga pawalihon sa maayong balita sa tibuok nga kalibutan tanang kanasuran ug katawhan. So dinhi magsugod, Brother Duping, nga ang mga pagpangwali ngadto na sa tibuok kalibutan dili na lamang ngadto sa nga walang banay sa kaniros Israel sa ikaduhang higayon na sa pagsugo sa Ginoo sa pagwalis maayong balita. O gikan ni adtong 11, gikan sa 12 paingon sa 11, gikan didto nagsugod ang pagpangwali ug hangtod karon ginapadayon ang pagpangwalis maing balita ug ang mga nangakabig sa pagpangwalis maing balita ginabautismuhan gayo diha sa tubig. Walang ko kahibaw kung unsay nakakabig nimo, kay ang Biblia nagpamatuod nga ang nakumbertir, ang nakabig sa maing balita, ang mituo kang Kristo pagabautismuhan sa tubig. Unya ikaw wala man mo dawat niini ang bautismo sa tubig. Karon kung atong tan-aw dinhi sa pagpangwali sa mga apostoles, nag-ingon dinhi sumala sa Buhat Kapitulo 2 bersikulo 36 ngadto sa 40 ug 41 mao ni ang gihisgutan. Busang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios sa Jesus Ginoong Ginoo Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa krus. Ug sa ilang pagkadungog ninig gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug ang ubang mga apostoles. Sila nangutanang na nag-ingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Mao na ang pangutana, unsay tubag ni Apostol Pedro ug si Pedro mitubag kanila, paghinulsol kamo ug pabautismo kamo ug ang matag usa kanyo sa ngalan ni Kristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat nimo ang gasa nga Espiritu Santo. So ang bautismo giilang nga kapasayloan sa sala. Pag ang tao nag-ila siya siyang kaugalingon nga siya nakasa ug dunay sala ug unya gusto niya nga kining salaan mapasaylo, walay lain nga iyang pagahimuon kundi ang pagpabautismo aron mapasaylo ang iyang sala, dayon din ug madawat ang gasa sa Espiritu Santo. Diha na ang tao may kahigayunan sa pagdawat sa gasa sa Espiritu Santo human siya magdawat og bautismo. Kung atong tan-awon pa sa 40 ngadto 41 nagingon, ug sa daghan pang mga pulong siya naghilog mga pagpamatuod ug kanila miadda siya nagingon, luwasan nimo ang inyong kaugalingon gikan niining sukwahi nga kaliwatan. So ingon niining mga butanga sa daghan pang mga pulong siya naghilog pagpamatuod. Dinhi sa kanginan kini nga programa nga inyong gipamatian, daghang mga pulong nga among gihimo agi pagpamatuod nga kanang mga pulong nga dili amo kundi mga pulong nga dinhi naisulat sa balaang kasulatan. Kung atong basahon sa 41 nag-ingon, ug unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong.
Tinali nga ang taong mudawat sa pulong sa Ginoo pagabautismuhan kung kining mga pulong nga Brother Dulping imong gidawat gikan sa pagsugod sa primerong gabi hangtod na lang karon sa pagpasabot sa imong pangutana o gitext diri kung imong gidawat ang pulong sa Dios, imposible og dili mahitabo nga dili ka magpabautismo kung imong gidawat ang pulong sa Ginoo. Pero imong gibalibaran, imong gidumilian, natural nga hangtod karon magpabilin gid ka nga di ka modawat sa bautismo sa tubig. Pero akong atong basahon nag-ingon og unya gibautismohan kadtong mga masagop sa iyang pulong ug niadtong adlaw may 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. So kutob sa mga nakabig sa kamatuoran, kutob sa mga kabig sa mga pagpangwalis mayong balita, ginabautismohan gayud. Pamatii pa ang dugang dinhi kung atong tan-awon sumala sa Mateo kapitulo 28, no? Unsa masay gisulti ni Kristo ug sa unsa nga paagi nga ang tao angay o bagay na nga magadawat siya sa bautismo ug unsa may igabautismo kaniya ug diin man siya pagabautismohan. Balikan na to, unsa man klase niya sa tao nga bagay o angay ng pagabautismuhan siya ug unsa may igabautismo kaniya ug diin man siya pagabautismuhan. Kung atong basahon ang Mateo 28:18 hanggang 20, pamatii kini Brother Dulping nag-ingon dinhi, og si Jesus miduol og miingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta, busa panglakaw kamo mo ni ug himuan ninyong mga tinun-an. Mao na Brother Dulping nga ang inyong mga higala ng mga Seventh-day Adventist bisan pag ang tao mo presentar nga siya magpabautismo apan wa pa ma-Bible study hangyoon gyud na siya nga kinahanglan mag-Bible study una. Naging busa panglakaw kamo ug himuan ninyong mga tinun-an. Tun-an una, Bible studyhan una ang tao. Ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mauni ibautismo nila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Asa ug diin man sila bautismuhan? Didto sa tubig. Sigun sa ato nang gipangbasa, karon kinsa maning mga tawhana nga angay na o bagay na o kwalipikado na nga siya pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pamatii ang 20 Brother Dulping nag-ingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Dinhi nagpasabot nga ang angay di ay pagabautismuhan kadtong taong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo ug iyang gisaaran nga tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Kinsa ang pagabautismuhan? Kadtong taong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Pero ang makasusubo mao nga karong panahon na daghan ang makita nimong Dios nun nagampo nangalagad ug nagsimba sa Ginoo pero taliwala aning tanan ilang giyatakan, gitamakan ug gipanamas-tamasan ang sugo sa Dios kay dili na mosunod kay didto lang na sa Israel. Pero kung atong basahon ang gipasabot sa Biblia nga matud pa alang sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan sumala sa nanghuwa nanghari 8:60 o 61. So dinhi sa Biblia tanawa nga ang taong pagabautismuhan kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Mao nga karong panahon na daghang tawo nagampo, nagsimba, nangalagan sa Ginoo, gibautismuhan sila pero wa mabag-o ug mausab ang ilang kinabuhi tungod kay wa man sila tudloi sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo, gilarguhan man lang silang bautismo. Busa kung sa unang panahon sa wa pa nila dawata ang bautismo, gilapas nila ang adlawng igpapahulay, gilapas nila ang napulo kasugo o gilapas nila ang mga butang nga wa itugot sa Dios nga kaunon. Apan sa duhang midawat na silang bautismo, maura gihapon ilang gilapas nganuman kay wa man sila tudloi sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Apan ang ikaduhang Korinto kapitulo 5 versikulo 17 nag-ingon, busa kun ang tao anaa kang Kristo siya bag-o nang binuhat na
Hunang-huna ang daang mga butang nangagi na ug ang bag-ong mga butang nahiabot na. Meaning nga sa diha nga ang tao nasultihan na walihan sa maayong balita, nasulti ang natudluan sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo, mausab og mabag-o na siya tungod kay nganuman ang butang nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo iya namang gisunod. Iya namang gibiyaan o gisunod niya kung unsay kabubuton sa Ginoo. Tungod niya na, Brother Dulping, sa pagpangwalis maing balita, nag-ingon din sumala sa Marcos 16:16, ang mutuo o magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Kinsa ang pagabautismuhan? Sa ngalan sa Ama sa Anak ug sa Espiritu Santo, kadtong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Ingon ni ana kaklaro ang gipasabot sa balaang kasulatan, Brother Dulping. Ug tungod diyan na wala gani gid sila makita nga nausab og nabag-o ang ilang kinabuhi kay gibautismuhan lang, nagpabautismo lang, nagdawat lang sa bautismo, pero wa tudlo sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo, di modo nga ang kinabuhi wa mabag-o. Nang kay wa man mabag-o, unsaon manimo ni ana nagpabiling gyud diha nga gilapas ang sugo sa Ginoo. Mao nga ang pulong sa Ginoo nagpamatuod, siya nga sumalas ng Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. Tuman ibada Dulping nga ang taong magadawat sa bautismo kadtong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo, unta Brother Dulping imong sundon og dawaton kung unsay kabubuton sa Dios kay gipamulong na ni Kristo sumala sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, nagingon si Kristo, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa mahal nga naas langit. Brother Dulping, tudluan ang tao sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo, tuohan niya ang pulong sa Ginoo, tapos niya na magadawat siya og bautismo. Asa siya bautismohan? Dito sa tubig. Unsay gabautismo? Ang ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mabuhay ka, Brother Dulping, uban sa tanang naminaw karon sa imong pangutana ug ugma sa gabi, Brother Dulping, ato nga timanon pod ang imong reaksyon, kay dili man ni pwede nga di namo ni tagaan og pagtagad kay magpabilin unya ni diha nimo nga way makapasabot nimo ang panahon talitapos nga haduol ng pagbalik ni Kristo. Mabuhay ka, Brother Dulping, uban sa tanang naminaw karon, panalanginan unta kamo sa Dios. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John, and salamat sa pangutana ni Brother Dulping, no. So thank you kayo, gitagaan gyud din og taas-taas nga panahon sa pagpasabot aron masabtan gyud bahin sa bautismo kay naghisgot man gud siya nga may tungod sa bautismo lagi tubig wa lagi des bagong tugon. Okay, padayon ta nga sunahan sa paghatag og pagpasabot, no. Okay, atong ipadayon ato suning basaw digala ang mensahe nga atong nakita din sa screen karon. Niya si Rudy Garing, mayong gabi Brother John. Niya po si Engineer Pernil Angiano. Good evening everyone. Nakiguban sa nato si Brother Roel Tamakas. Niya si mensahe ni I'm listening. Okay, mapadayon tayo gala. Katapusan marong gabi sa paghisgot ng pangutanaha. So atong hubit gayod kung unsa ka-importante ang bautismo. Kikinahanglan ba ang tubig sa diha nga ang tao bautismuhan? Ato nang gipasabot kung unsay kahulugan sa bautismo. Nga ang kahulugan sa bautismo mao ang pagtuslog, pag-unlod sa tubig, paglubong ilaw sa tubig, mga higala. Ngunay kahulugan sa bautismo nga sa unang magabi nining pangutana nga ato ning gipasabot nga maunay kahulugan sa pulong baptizo ang paglubong sa usa ka tawo didto sa ilalim
sa tubig. Sa ato pa, nagayoy tubig, no? Nagayoy tubig. Ano mga referensya nga atong gipangbasa nga nagpamatuod nga ang bautismo ang paglubong o pag-unlod dito sa tubig. So kitang mga katawhan higala sa diha nga kita naghandom nga mahimong matuod nga Kristiyano kay ang gitawag Kristiyano sa Juan 2 sa buhat nakahisis ko tayo sa Juan 12 versikulo 26 matang Panginoon ang moalagad kanako kinahanglan siya magasunod kanako. Subot ipasabot nga ang kadtong mga alagad sa Ginoo nga nag-angkon nga siya Kristiyano musunod gid niya. Ang moalagad kanako kinahanglan siya magasunod kanako. So ang tinuod nga Christian higala kadtong sumusunod nagsunod sa Ginoo. Kaya ang pulong Christian follower ka o niya believer pagid ka ni Jesus Christ. So karon paano ta mahimong Christian mga higala? Nagingon si Jesus sa Marcos 10 mga higala versikulo 39. Kung recap pa na siya kay last waran nga gabi sumari niya sa ating ipangisgutan. Sa Marcos 10:39 ang gisulti ni Kristo nga sa bautismo nga gibautismo nako kinahanglan usab kamo pagabautismohan. So ang paagi day nga mahimot ang tinuod nga Christian nga kanang mosunod sabta sa instruction ni Jesus mahitungod sa bautismo. Pag nag-ingon si Jesus sa bautismo gibautismo kanako pagabautismohan usab kamo. So kinahanglan buhay nga kung kita magpabautismo ato yung liliho na gayo. Kung giun sa pagbautismo sa atong Ginoo kay gibautismohan siya dili tungod kay siya nakasala kay way siya. Ang bautismo ang naman nga nagpabautismo siya aron mahimong sumbangan mahimo na itong panig-ingnan mga higala isip kita mga taong sumusunod kang Kristo. Una sa ito na napagunawan si Ginoo tinuod gibautismohan siya mga higala. Ang nagbautismo niya mao si Juan Bautista, John the Baptist. Iyang giadto si John the Baptist dito suba sa Jordan kay namunyag man siya, namautismo man siya dito. Daghang din tubig ha kay suba gud sa Jordan River. Ning adto si Ginoo og nihangyo siya kay San Juan nga magpabautismo ko sa Juan. Si Juan musulay pagsalanta kaniya, Ginoo, ako pangangani unta ang angay niyong pagabautismohan. Kaniya, ikaw na hinuoy magpabautismo kanako? Ang tubag ni Ginoo kang suwan sa Juan, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron atong matuman ang tibuok nga pagkamataron. So nag-ingon si Ginoo, imo makita siyang gisulti higala kung unsa ka importante ang bautismo. Ang ato nabasa, itugot lang kini karon kay angay kanato. So apil na tama, angay kanato ang pagbuhat niini. So kinahanglan gyud magbuhat ta mahitungod sa bautismo, pero kinahanglan nga ang bautismo nga atong sundon ang panig-ingnan nga gibili ni Kristo nga gibautismohan siya sa Juan. Angay kanato ang pabuhat nini aron atong matuman ang tibuok nga pagkamatarong. Sa ato pa dili matibuok, di nato matuman ang tibuok pagkamatarong kung ang tao dili magpabautismo. Kung atong ipanayag basa ang 16, og sa nabautismohan na si Jesus, tanaw na to, siya nahawas dayon gikan sa tubig.
sa ito pag-iunlog din atong Ginoo. Immersion, gid mo na eksakto nga bautismo mga higala alang sa mga Kristiyano sa atong sundon. Kay ang tuyo nga nang nagpabautismo ang Ginoo aron mao'y mahimo natong sumbanan, panig-ingan mga higala, aron dili ta masipyat sa itong pagbautismo. Naaman to'y tubig. Pagbautismo ang Ginusos, nahawas siya gikan sa tubig. Imposible kay nahawas nga wato sa lamos tubig. So, na-immerse siya kaya naman kaya ang kahulugan sa pulong baptiso ang paglubang, ang pag-unlad, ang pagtuslab sa tao ilalim sa tubig mga higala. So, ang gihimo ni Kristo pagbautismo, eksakto takbo kayo sa kahulugan sa pulong bautismo. Munaan di tubig. So, magangkunang kontaron nga ako, Kristiyano na ko. Christian ako. Pero ang pangutana, gisunod ba nato ang sumbanan nga gibilin ni Kristo? Nga nagpabautismo ko niya, giunlod sa tubig ni hawas human siya na bautismo. Pag wala higala, delikado kayo. Paningwa tanong sunod sa instruction ni Kristo. Ano ang Biblia nagsulti, human siya ni hawas gikan sa tubig. Nagpakita din mismo ang atong panahon ang Holy Spirit nga mikonsad kang Ginusos daw sa magdagway sa lampati kay aron kitang mga sumusunod mutuo nga tinuod din ang Holy Spirit kay saan sa Ginoo bilang gasa alang sa mga tao nga musunod sa bautismo nga gibilin ni Kristo. Kaya kitang tao to says to believe on that. Musa gipakita atong panahon munang panahon sa bautismo higala sa tinuod nga bautismo gibilin ni Kristo. Tapos ang tao na bautismo hatagan sa Dios o gasa nga mao ang Espiritu Santo na maunay mo puyo diha sa atong kasing-kasing mga higala. So muna ikaduha nga importante nga ang atong naman. Ang una, aron atong makumpleto ang atong pagkamataron. Mga hinundan nga magpabautismo ang tao. Ikaduha, atong nakita ang nga verse, aron madawat sa nato ang gasa nga mao ang Holy Spirit. Ikatulo, versikulo 7, nag-is ngayon diya, Mateo 3:17. O adunay tingog, gikan sa langit, nga nadungog, o nag-ingon, kini, mao, ang akong anak na pinalangga, kaniya may kalipay ako. Kinsa man tong ning tingog manghigala, siyempre ang amahan, nagsulti ang amahan, kini ang akong anak ka pinalangga, kaniya ako adunay kalipay. Sa samang pagkasulti human ang tao mihawas gikan sa tubigon nga lubnganan higala diha sa bautismo. Ang amahan sa langit magaingon kanimo, kini akong anak nga pinalangga, kaniya ako adunay kalipay. Tungod kay nahimo ka namang pinalangga nga anak sa Dios, kay nagpabautismo kas bautismong gibilin nga sumbanan ni Kristo, mga higala, ang ato ngalan isulat na dito sa libro sa langit nga mao ang basahon sa kinabuhi. Karon, unsa pagyud kaha ang importante sa bautismo? Sa buhat 2:36, magpabautismo ang tao higala tungod og alang sa kapasayloan sa atong tanan nga mga sala. Pila ka sala ang pasayloon? Tanang mga sala pasayloon. Tanan way nabilin. Unsa mga sala? Kadto nang mga sala nagikan pa sa atong pagkahibalo ug buot. O niya, hangtod nga nakakat-o na tas pulong sa Ginoo. Nadiskubrihan na ito sa may ito kong gipangbuhat. Sige man kong kaon atong gidilis Ginoo. Sa manda ito nga nagsikog lapas sa ipapahulay. Sa manda ito sikog pamalikas kato mga bisyo sa man to nakailan na tagsala sa dihang nagtuon na tas pulong.